pagkahugas na giula niya dito sa krus. Pagkapilinto sa giula niyang dugo na giula niya dito sa krus. Pagkapilinto sa giula niyang dugo na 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 giula niyang dugo na
Mga higala, kumusta? Ug maayong gabi kaniyong tanan, kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulon-an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhin ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Dalangpanan og makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa kaitasan sa mga langit. Dalaygon ka sa walay katapusan, ikaw ang Dios ug hari sa among mga kinabuhi. Ginoo, tabangi kami nga magkinabuhi nga uyon sa imong kabubuton. Panalangini kini nga programa nga unta o Dios mahimong panalangin sa kalag sa mga nagapaminaw. Panalangini ang nagapaminaw karon nga ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong giyahan sa pagduol nga mga laga diha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa among mga pagampo pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami maghahatag sa inyo sa usa ka malipayon ug mainiton gayud nga pagpasalamat sa inyong makanunayon nga pagsunod niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita karon kutob sa naminaw naa sa ilang mapulayanan ug sa ilang mga sakyanan. Welcome. Okay mga higala, sa dili pa ta mo irog ngadto sa unahan, no? Mas maayo siguro Brother Libing imo nga kuan malili diha nga atong monitor aron tang makahibalo og diin gikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. By the way, kanana ang sa mga nangutana sa gihapon mora ang among ipaabot sa inyo nga mga kuan kanana ang rason ra gihapon. Okay, Brother Libing. Okay, daghang salamat Brother John. Mayong gabi sa atong tanan nga mga viewers, mga followers, mga listeners sa atong program. Sa gihapon karong gabi una, amo kamong gina-welcome dinhi sa tulumanon sa Jesus is our Hope. Atong mga pinalangga nga mga viewers dinhi sa Visayas, Mindanao ug sa Luzon. Welcome sa atong programa. Mainguman sa tanan natong mga kahigalaan o makaigsuunan nga naas na kalain-lain nasod sa kalibutan karon. Kung asa mo nahimutang niining taknaa, kamong tanan mga higala kinasing-kasing nasabnamo nga ginadapit o gina-welcome sa pagpakig-uban karong gabiuna o pag-participate sa ato nga tulumanon sa Jesus is our Hope. So kadtong wala pa ka send og mga messages, so panahon na higala nga mo send mo din sa comment section nato or sa mga number namo ni Brother John or sa ato nga messenger kay ato na nang tagaan og pagtagad basahon tana o niya sa gihapon. Di nato kalimtan mga higala sa pag-share no sa ato nga mga friend, mga minahal sa kinabuhi ang ato nga programa dinhi sa radyo sa Jesus is our Hope. Okay, ato na ning sugdan pagbasa ang nakita nato dinhi sa screen. Niya si Brother Reggie Fel Vargas. Happy watching from Look, San Remigio, Cebu. So may gabi nimo Brother Reggie Fel Vargas Ibanez. Okay, ni apod si Brother Edward Generes, iyang mensahe, good evening, listening here on Matanao, Davao del Sur. So good evening ni mo dong, Jenner. Okay, amping ka na diha sa Matanao, Davao del Sur. Okay, ato po nakita si Brother Ronilo Itang. Mayong gabi na usab kaninyo, Brother John og Kuya Libby, og maayong gabi usab sa mga kaigsuunan
nga makanunayong naminaw og nag-view ni ini nga programa sa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan. So God bless po nimo diha Brother Ronilo o niya amping kanunay diha. Niya po si Brother Mike Rivera. Higala samtang abli pa ang kalawasan. Duol sa Ginoo kay ugma o lahina ang tanan. Karon ang panahon sa pagpangandam. Maayong gabi and God bless. So good evening Brother Mike Rivera diha sa Naga View sa college, no? So good evening nimo diha. Niya po si Judy Ann Hesta Abalie. Salamat sa pag-send of heart. O niya po si Brother Jojo Kaayon. Maayong gabi Kuya Libby o Brother John o sa tanang tigpaminaw ni ining maong programa. God bless sa tanan. Watching here in Mandawi. So good evening Brother Jojo. Salamat sa imong pagpakiguban karong gabihuna dinhi sa ato nga programa sa Jesus is Our Hope. O niya ito po nakita si Sister Vera Laurente dito ni Stalisay, Cebu. Good evening Brother John o Kuya Libby o sa tanan nga naminaw karon. So may gabi ni mo diya Sister Vera Laurente. O niya po si Mami Ann Fuentes. Mayong gabi sa inyo diha Brother John o Brother Libby o uban pang ana diha. God bless. Okay, God bless also diha Mami Ann Fuentes. Sa Norway, ma'am. May gabi ninyo diyan tanan, ma'am. Sa Norway, salamat sa panahon nga imong gihatag aron imong pamatian ang pulong sa Dios. Okay niya po si Melvin P. Dorio. Mayong gabi Kuya Libby o John o mayong gabi usab sa mga listener ni ining nga programa. Dalaygon ang Ginoo ni ining mga orasa. Tanaw mi karon live diri sa Cebu. Mga kuya, amping mo kanunay. God bless you. Mayong gabi diha daw. Salamat sa imong pagpanood sa programa. Salamat ha sa inunta imong gihatag sa kuang financial assistance. Thank you so much kay I'm very surprised. But remember, God is good anytime. So thank you so much ha. I'm very surprised, good. Thank you, thank you. Okay niya po si Sister Jolita Tagalog. Ingon siya din Nanay Jolita and God bless ninyo. Okay. Si Sister Jolita Tagalog ni nga tuwa karon sa Camotes Island. Sa kuan, na sa San Fran Camotes, no. Nay, mayong gabi diha nya. Salamat sa inyong pagsulod kanunay sa itong programa. Okay niya si Vera Laurente. Mayong gabi sa tanan nga naminaw karon sa Tagadaha Itang Family. Okay. Nipagyod si Melvin Sistorio na unta ko'y pangutanan ninyo kuya kining gisultis Deuteronomio 14:21 unsay buot pasabot ani kuya. At talaning i-screenshot Brother Melvin no kay tagaan ta niya panahon. Ato ni screenshot. Ato kuning basahon usa ning iyang kuan sa Deuteronomio 14:21. Dili ka mo magkaon sa bisan unsang mamatay sa iyang kaugalingon. Mahimo nga imong ihatag kini sa dumuluong naisulod sa imong ganghaan aron iyang kanon kon ibaligya mo siya sa dumuluong kay ikaw usa ka katawhan nga balaan ni Jehova nga imong Dios. Okay. I-screenshot ni na ana ra ba mi kuandong na namin na pahibaw nga tubagon ang iyang pangutana karon. I-screenshot ni Brother Libby tingali ugma ni makuan lang nato matagaan og panahon ni ugma kay inunta failure sad mi sa among gisaaran na daan nga among tubagon karon. Thank you nga. Okay. Gi-screenshot ni mo Brother Libby. 14:21 sa Deuteronomio.
Okay, ato ning lantaon makadiyot higala ang ato nga messenger, ato ning basahon ang atong mga kaigsunan o makikilaan nga diri sa nila ipagi ang ilang mga mensaheng uban nag-send og heart, nag-like o niya nag-pray o niya uban na yung mga message nga gipadangat diri. Okay niya si G no? Gige Gimari Kalapuan. May gabi ni mo Sister Gimari. Niya pod si Sister Remedios Dihito. May gabi ni mo Sister Riming no diha sa Maya. Niya po Brother Jojo Kaayon. So good evening Brother Jojo. Niya po si Ma'am Lisel Pilayo Baldusa. So may gabi ni mo diha ma'am sa Singapore. Niya po si Henley Ibo sa Tuburan, Cebu. Niya po si Sir Nathaniel Familara. So mayong gabi ni mo sir. Niya si Willie Sentihas nakikuban sad nato. Niya si Brother Ronilo Itang. Niya sad si Ma'am Esther Fuentes Molihon. Mayong gabi ni mo ma'am, usay mo nga panimalay. Niya si Sister Ginaline Lumuntad. Niya na siya mensaheng okay. Arit diapon si Jimar Kulis Gabaton. Mayong gabi ni mo Brother Jimar. Niya po si Brother Seloy Beronas or Brother Marcelo Beronas diha sa Upper Kadwawan. Thank you also Sir Matthew Anderson for always watching and following our program. God bless you and your family. Okay. Niya po si retired Scout Ranger Senior si Sir Isagani Aratia. So thank you kay Sir. Niya si Brother Abner Dualio. Niya po si Brother Cesar Elgira sa Gihulngan City. Okay, Brother Cesar, may gabi ni mo diha naka text ka sa kuha may tungod sa debate. Nga atong kadebate atong Domingo Davidjan. Pero lisod mo sa kayog ako magsigig kuha si mo pero akong gikaingon si mo pertiging luuya ambot o gunsa lagi kay kuas mga membro ato mga sakop ato basta nga perting luuya gud sa Davidjan. Okay, niasad si Galtak Roberto. Oy, may gabi ni mo Galtak Roberto. Ato ning bagong nagsulod sa programa. Mayong gabi from Manila, San Juan City. Bago ni nga viewers, kinsan si Galtak Roberto, murang pa ko kabasa. Brother Roberto, maayong gabi ni mo diha. Salamat sa imong pag-view dire sa atong programa. Gikalipay kay namo na ang inyong panahon nga gihatag dinhi sa atong program. Okay, ato ning tan-awon mahigala kining mga kaigsunan nato og kahigalaan nga dinhi sa comment section unya naa sila mga gipadangat dinhi nga mga ang uban nagpadangat sila og heart, ang uban nag-like sa ato nga program. Ato ning tanawon, basahon ta ilang mga pangalan. Okay, dirita sa nag-send og heart, mga nag-love sa ato nga program. Niya si Sister Elpidia Coro, Vera Opiasa Almunicar, Maki Coro, Elmudam Flores, Orange Pelayo, Ariel Cababan, Nuna Hani Monterde Punay, Judian Hista Abalye, Roselyn Mainit, Rosa Lalican Iscario, Mian Fuentes, Ronilo Itang, Edward Generias, Chine Doktora Langido 5, Juan Mingo Golyemas, Eleuterio Lagarisa, Mike Rivera, o Gini Rama Fermin. Aritas manag-like higala ato sa nakita din ni karon si Brother Richie Fel Ibanez Vargas, o niya si Scout Ranger Senior, Jojo Kaayon, Remedios Dihito, Elmer Presbyterio Manatad. Ay, magabi na mo, sir. May gabi na mo diha, sir. Thank you sa imong panahon, sir, sa pagpaminaw sa atong program. God bless you and your family.
Anya niya po si Galtak Roberto. Kadali ragod sa Brother Libe, sir. Kanana ang katubitaw igsuon nimo sir Elmer katong didto sa kuan Tambungon nga ako'y nagwali ato nya after sa wali iya kong gitagaan og kwarta. Palihog lang sir, ipangumusta ko siya sir ha. Wa man ko katimaan siya nga sir pero maniwala ka kanunay ko na nga giampo siya sa Ginoo kamo. Ha, salamat kayo sir. Palihog ko regards sa imong igsuon sir. Wa man ko maka kuan siya ngalan pero dili sad nako siya gyud noon pod malimtan sa kuan sa pag panahon nga doon ako personal nga pagampo sa Ginoo kay gilain ko man akong pagampo sir sa mga tao nga akong iampo lahi sa family worship. Thank you sir. Anya niya po si Brother Anisito Presilias, Melvin Sisdorio. Anya niya po si Brother Tets R.Izvi, Vina Kamay o Kapaglaom Michal. Okay, mo ni atong mga nakita higala din sa screen. So may higayon dia po higala sa pagpadangat og mga mensahe kay ato nang basahon karong taon-taon. Unya namoy mga importanteng pangutana dia si padangat na dinhi. Ato ra man ang screenshot unya ato nang gahinan og panahon unya ang inyong pangutana maoy atong tubagon unya karon panahon naman nga basahon ang pangutana. Unya atangin higala paminawan yung ayo ang pangutana. Ug naamoy mga dugang tubag diha, kalipay na mo na higala isend na dinhi aron makapaambit mo sa inyong unahuna ngadto sa atong mga higala nga nagpadangat sa ilang pangutana dinhi sa ato nga programa. Ato nga ipabasa ni Brother John ang pangutana. Brother John. Okay, daghang salamat Brother Lebe. Kinini ang pangutana ni Wilfredo Magno. Brother Wilfredo Magno, salamat sa imuha diri nga kananaang pangutana nagabot sa atong programa. Mao ni ang pangutana nimo. Maayong gabi ninyo din ha sir. Kamong mga SDA ang inyong madali ang Santiago 2:10 nga kanang naglapas naglapas sa tanan. Ang inyo ana nga pagsabot na pulo na kasugo. Ang Santiago 2:10 naabay nasulat dihang napulo kasugo. Salamat sir si Wilfredo Magno ni. Okay, daghang salamat Brother Wilfredo Magno sa imuhang kuan sa imong pangutana dire. Ang tinuod pagkasulti Brother Wilfredo, kini siyang imong gipadala diri nga bersikulo usa lang ni sa mga reaksyon nimo kay tingali usasab ka sa nabilong sa sikta nga wa na magsunod sa kasuguan. Yes, isulti ko sa imo nga kining Santiago 2:10 ginguman kay bisan kinsang magatuman sa kinatibukan sa kasuguan apan naglapas siya sa kabahin ini siya nahimong malinapason sa tanan. O gunya ang imo diri nga kuan ang imo nga pangutana lagi nga dayon among ikuan sa napulo kasugo. Oh, niya sure ba nga napulo na kasugo? Yes, sure nga napulo ni kasugo. Gisgutan ni Brother Magno. Yes, Brother Magno. No, Wilfredo Magno. Ang tinuod pagkasulti, ang mga tao nga nagtuo, nagsimba ug nangalagad dinha sa Ginoo, pero wa magsunod sa kasuguan sa Dios, especially sa napulo kasugo, muhimo ka na og daghang mga rason ni mga katarungan aron lang katabunan ang ilang kaugalingong pagkamasinupakon. Klaro ba, Brother Magno? Ang Isaias Kapitulo 30, versikulo 9, nag-ingon, kay kini mausa ka masinupakon nga mga anak nga dili mamati sa kasuguan ni Jehova. Timan-e nga ang balaang kasulatan, nagsulti batok ninyo nga mga masinupakon mo nga dili mamati sa kasuguan sa Dios. Tandaan, Brother Magno,
Ang ikaduhang Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 16, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, pagpanulid ug pagmatuto sa pagkamatarong. Sa imong pagtuo ug pagpangalagad sa Ginoo, kung gibase diha sa balaang kasulatan, natural nga kana gitudlo na kay ang balaang kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa sa imong pagpangalagad karon sa Ginoo, kung gibase sa mga nasulat sa Biblia, kana maunay gitudlo sa Dios. Apan sa imong pagpangalagad sa Ginoo karon, unya wa na nimo gisunod ang naas Biblia, ang gisulti sa sunod nga word nagingon alang sa pagpamadlong, gibadlong ka na sa pulong sa Dios. Yes, napulo kasugo na. Apan sa dili pa, tuguti nga ato usa ni nga kuhaan og mga ground kining mga puntuha. Tandaan nato. Sumala sa Deuteronomio Kapitulo 4 versikulo 2, mismo ang Dios gyud ani ang nagsulti. Tanawa ra gud 4:2 sa Deuteronomio, dili kamo magadugang sa pulong nga akong gisugo kaninyo, ni pagkunhuran ninyo kini aron pagabantayan ninyo sa mga sugo ni Jehova nga inyong Dios nga akong gisugo kaninyo. Timan nga ang gisulti dinhi dili magdugang ni mag-iban sa kasuguan sa Dios. Unsa man ni nga mga kasuguan ang gipasabot niya sa 13 nagingon, og siya mipahayag kaninyo sa tugon nga iyang gisugo kaninyo sa pagtuman bisan ang napulo kasugo og iyang gisulat kini sa duruha kapapan nga bato. Malinaw, brother, kini niyang magno nga ang napulo kasugo, bantayan nato ni dili padugangan ug dili sad paibanan. Mao ni ang gisulti. Karon adto ta sa mga pangatarungan nga walay kamatuoran. Tandaan nato na, brother Magno, adto ta sa mga pangatarungan nga walay kamatuoran. Ang ila manggod nga gipalusot ba nga rason ni katarungan nga kanang napulo kasugo didto ra na sa nasod sa Israel. Wa tay labot niya na, kana lagi ang huna-huna na sa tao. Ang Isaiah 55:8 nag-ingon, your thoughts are not my thoughts and your ways are not my ways. Malinaw nga ang huna-huna sa tao lahi sa huna-huna sa Dios, ni ang huna-huna sa Dios lahi na sa huna-huna sa tao. Sa pagkakaroon, Brother Magno, malinaw nga ang imong gisunod o gibasihan ang huna-huna sa tao, dili ang huna-huna sa Dios. Nganuman, kay sa imong pangutana diri, mura ba og mituliga namo nga kung makita na ang Santiago 2:10 amo dayong gisabot na nga napulo na kasugo. So niya usa kumukuha og ground. Kanang mga katarungan ba nga walay kamatuoran? Kay didto ra kuno na sa nasod sa Israel. Watay labot ana. Well, pamatiya kuno kung ang kasuguan sa Dios didto ra bas usa ka lugar. Nagingon din sumalas ng Hari 8:60-61 sa MBB, sa Maayong Balita Biblia nagingon, aron masayod ang tanang katawhan sa kalibutan. Kini gi-address ni tanang mga tao sa kalibutan. Wa magingon dito sa Israel. Karon dingon dinhi, matud pa nga ang Ginoo mao ang Dios ug wala nay lain. Magmatinud-anon unta sa bug-os ang inyong kasing-kasing ngadto sa Ginoo nga atong Dios og magtuman sa iyang mga balaod og kasuguan sama sa atong gibuhat karon. Di ni gi-address ngadto sa tanang katawhan sa tibuok nga kalibutan. Pero ang tao dito ras Israel, sakto ang gisulti sa Biblia, ang inyong mga huna-huna dili mao ang akong mga huna-huna, ni ang inyong mga dalan maong akong mga dalan. Brother Wilfredo Magno, ako magadasig nimo, sunda ang huna-huna og dalan sa Dios, ayaw nang huna-huna og dalan sa tao. Karon, malinaw na nga alang na sa tanang katawhan sa tibuok nga kalibutan. Karon, dunay mga tao nga hilabihan Dios yun na, pwerte ka Diyos nun. Unya, pero wa man na magsunod sa kasuguan sa Diyos. Ang pangutana sa Lucas 6:46, Ginoo, dapat tubagon kini?
Nagingon, nganong mutawag man mo kanako Ginoo Ginoo pandili mo buhat sa ginasugo ko kaninyo. Tanawa ha? Ang tao nga nagsigig tawag Ginoo pero wa magbuhat gisugo sa Ginoo, pangutana niya nganong tawag mo nako Ginoo Ginoo pandi mo mabuhat sa ginasugo ko kaninyo. Mo nay pangutana sa Ginoo, Brother Magno. Ha? Karon ni mulargo na lang gud ta. Ang ako lang gud ba nga mapadako ni kay duna man sad tay oras gud nga insakto may tungod ani. Mapadako ni siyang puntuha. Ang imong gihisgutan dinhi kani bang Santiago 2:10, ha? Dayon niya mo og ingon lagi nga napo kasugo ni kay ang gisulti magod lagi sa Santiago 2:10 nagyon kay bisan kinsang magatuman sa kinatibukan sa kasuguan apan naglapas usa ka bahin nahimong malinapason sa tanan ini. Ay mo pangutan nagyon sa inyo pag siguro napo kasugo na. Kung ani na kas 10 aw di gikakaklaro kung napo na kasugo kung ani hirgi ka sa kananaang 10. Pero ipaubos ko no biaber. Kanang gisgutan dinhi. Kay akong basahon dinhi sa Jis nag-ingon dinhi nga mo naman ang ingos dos Jis kay bisan kinsang magatumas kinatibukas kasuguan apan naglapas sa kabahin ni siya nahimong malinapason sa tanan niini. Karon kung atong tan-aw dinhi, unsay gihisgutan pa dinhi sumala sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 10 nya sa 11 atong basahon nag-ingon. Kay siya nga nag-ingon ayaw pagpanapaw. Diin man ni Brother Magno ni suguan, dili ka manapaw. Di ba to anis na pulo kasugo? Muna nakasiguro mi nga kining Santiago 2:10 na pulo kasugo ang gipasabot mi ini nga naman naghisgot naman ni dinis ubos og dili ka manapaw unya kanang dili ka manapaw diin man na didto man na nasulat sa pulo kasugo. Sunod, nag-ingon ayaw panapaw. Siya nga nag-ingon ayaw pagpanapaw. Nag-ingon usab ayaw pagpatay. Nawa, di ka magpatay, di ka manapaw. Dili ba ni napulo kasugo ni? Unya kanang uban mo ingon ra man na ang uban. Ha? Dito ras nasod sa Israel. Dinis ato okay ra manapaw, okay ra magpatay. Una nga kamo din kamong mga asawa nga mga gwapo ug mga bana, pareha kang Brother Melvin Sisdoiro, gwapo, o kamo dihang mga bana nga gwapa og asawa, magamping mo anang inyong mga bana og asawa nganuman. Kay kung maagian ka nag mga tao nga ang prinsipyo ug doktrina nga ang napulo kasugo didto ras Israel, na delikadog maismiringhoy na ang inyong mga asawa kay wa man ay napulo kasugo. Unya gisgutan di ka magpatay, di ka manapaw. Mo ning gisgutan dinhi pagpatay, pagpanapaw nya nagingon dinhi nga bos nagingon di bisan og wala kamo manapaw nakalapas kamo sa balaod kun kamo mupatay. O dili ba di ni napo kasugo? Wala sa 2:10 di ka kasabot nga napo na kasugo. Kay kasuguan ra ba na? Pero imong basahon di subos. Oy, napulo kasugo na, Brother Magno. Napulo kasugo na ang gipasabot o gisgutan sa Santiago 2:10. Sa pagkakaron atong tugutan apan dili lang nato uyunan kanang inyong mga doktrina ug pagtulunan nga wa na nang kasuguan kay pagtuo na lang. Hinumdumi nga ang Biblia sumala sa Hebreano 4:12 ang pulong sa Dios buhi na galihok nga gamhanan hait pas ispadang duhay sulab. Timan-ig yun nga kung ang pulong sa Dios imo nang gisupak ayaw kalimot nga ang pulong sa Dios gipanginsama sa espada nga duhay sulab. Kay kung ang pulong sa Dios imong sundon og tumanon, maluwas ka. Pero kung ang pulong sa Dios imong supakon, malaglag ka. Mao nang samas espada ang duhay sulab. Tandaan nato na. Karon ang pangutana, Brother Magno, unsa bagyod ang nakahimo sa pagpugong nimo nga dili inimo sundon ang kasuguan sa Dios samtang ginasunod nimo ang kasuguan sa inyong mga leader nga dili na mosunod sa kasuguan. O si Kristo mismo nagtudlo kung imong basahon sumala sa The Living Bible sa Lucas 18:18 hanggang 21, nangutan na ang tao ningon niya sa kag Ginoong Hesus, what shall I do to get to heaven? Ingon sa Ginoo, you know what the 10 commandments say. O tanaw,
mo na gitudlo ni Kristo, pero kamo wa na mo magtudlo sa gitudlo ni Kristo. But remember, kini nga programa nga inyong gipamatian, nagtudlo ni sa gitudlo ni Kristo, nagtudlo sa gitudlo sa Dios, nagtudlo sa gitudlo sa mga apostoles. Ug tungod niya na, Brother Magno, sa ngalan sa Ginoo ako magadasig nimo uban sa tanang naminaw karon nga unta ipaubos nato ang atong garbo, atong ipadaplin ang mga tawhanon nga mga panghuna-huna ug mga ideya, atong sundon ang hunahuna sa Dios, kay diha sa hunahuna ug giya sa Dios kita mamaluwas. Well, si Brother Libby maghatag dugang pagpatinaw sa natinawa na ninyo nga mga hunahuna. Brother Libby. Okay, dikan salamat, Brother John. Ya, salamat po sa pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon, no? Ang pangutana naghisgot, favorito daw namo ang Santiago dos Jes. Aniya ang iyang pangutana kay naghisgot magkasuguan ang maglapas ug usa sama ra gilapas ang tanan. Aniya moingon kuno din may nga napo kasugo. Mabasa ba kuno diha ang napo kasugo sa Santiago 2 versikulo 10. Okay, ato nang dugangan karon. Niya po ato nakita din niya ato ni tanawan sa ato nga monitor. Ni ay tampo si Brother Ronilo Itang sa igsoon nga nangutana kanang dili mutuman ug dili magpasakop sa kasuguan sa Dios. Kana siya kaaway sa Dios sa Roma 8:7. God bless. Okay, salamat kay Brother Ronilo sa imong tampo. So kamo di higala nga naminaw sa imong contribution, mao nay among gikalipay gyud nga mga listen. Thank you so much, Brother Ronilo, sa imong contribution. Mao na imong kalipay nga naagi atong mga listener nga inunta mo contribute sa ato nga programa. Thank you so much. Okay. Niapod si Kapaglao Michelle. So, nindot po ni iyang mga tampod ni ato ni tanahon. Basahon ta ni. Gubot ang kalibutan kung walay kasuguan sa Dios. True. Maong importante ang kasuguan. Kay kung walay sugo, grabe kadautan ang kalibutan. Maunang tumanon jod ang tanang sugo sa Dios para mahimong balaan o matarong aron makaadto sa langit. Unsaon man pag matarong sa tao kung walay kasuguan. Libre na di ay magbuhat og dautan. Sala jud na sa mga pari og mga pastor nga wala nay sugo, ilahad jud ng tulubagon sa Ginoo, gatudlo sila. Mao di ay grabe ang korupsyon karon kay agi sa pagtudlo niini. Okay, salamat kayo Kapaglao Michelle sa imong tampo, no? Kamo di ang mga higalang naminaw kung naamoy mga ikatampo, mga dugang nga hunahuna, dugang tubag. So ipadangat na dinhi kay atong basahon dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, ato sa ning tan-awon makadiyot ang mga nahidugang nakig-uban sa ato nga programa. Okay, ato ning pangbasahon ni Asa Iloterio Lagarisa, o niya ni Caroline Marikit Calyaris. Okay, ato panintanawan ning uban. Okay, niya si Kiana Faith Itang. Niya arita sa Pikas Maygala, tanawon si kapunta ni mga nahiduga nga nagtanaw dinhi. So niya si Angelica Batchansila Quintanar. So good evening Sister Angelica Batchansila Quintanar. Niya pod si Nats Lucero, Lovely Diheto. Magandang gabi sa inyo dyan. Thank you so much for panood. Magandang gabi sa inyo dyan sa Manila. Kumusta kayo ni Yoyong, ni Dave, ni Mama mo at ni Dr. Rimar Alba? Naway pagpalain kayo ng Diyos. Thank you so much sa oras na binigay nyo sa pakikinig sa ating programa. Okay, niya pod si Jezreel Dinglas, Brother Anisito Presilias. Okay, no? Mautoy ato mga nakita na hidugang mahigala nga naglantaw.
So kamo diha nga naminaw karon na mo ikatubag, so type na mo higala niya isend din he. So dinhi sa Santiago 2:10 wagi word for word nga mabasa nga 10 commandments. Pero kung imo ning sabton mga higala ang giingon din sa Santiago 2 versikulo 10, ni agad napulo gini kasuko kung sabton nimo gawa sugdi nimo sabton, pero sabton nimo napulo yun kasugo, no? Kung imong basahon ang Santiago 2:10 o niya aron matinaw sa imong unahuna nga napulo na kasugo, i-continue gikan sa 10 paingon sa 12 mga higala. Masabtan na to, no? Masabtan na to kana kung ato yung tagaan ba og lugway ang atong unahuna aron makita nato ang kamatuoran kay daghan magod nga mga higala nato nga mulikay sa napulo kasugo. Ambot sa may likayan sa napulo kasugo. Daghan ba ta kahibag ana nga wa na 10 commandments. Pero pangutan-on nimo gituman ang siyam. Usa ra di tumanon ang ipapahulay. Tungod lang sa ipapahulay giapil ang siyam. Muna ilang una-una. Tungod sa ipapahulay nga di na dawaton mahigala, i-apil ang siyam pagpangatarungan nga wa na ang napulo kasugo. Pastila no? Luya kayo. Samara na nga nakasa si Juan, giapil ang ubang mga silingan nga way labot. Okay, tanaw na to. Santiago Kapitulo 2, versikulo 10. Ingon din atong mabasa. Okay. Akong sugdon sa versikulo 9. Apan kun kamo adunay mga pinalabi nan kamo nagapakasala ug sa balaod kamo mahinukman nga mga malapason. Kay bisan kinsa nga magabantay sa kinatibuk-an sa kasuguan. Apan makalapas siya sa usa ka bahin niini, siya mahimong malinapason sa tanan niini. So naglapas tag usa, nahimo tag malapason sa tanan mga higala. Sa ato pa dili musugot ang Dios nga ato lang pili-pilion ang atong magustuhan. Tanaw nato kung kining gihisgutan dinhi nga maglapas ug usa sama ra gilapas natong tanan. Tan-awon tani ang 11 ngadtos 12 ug 11 gisgutan sa 11. Nihatag sampol. Gisampulan ta higala sa 11. Unsa ning sugua? Kay siya nga nag-ingon ayaw pagpanapaw. Nagisgot ang 11 Ang 10 man to maglapas ug usa sama ra gilapas ang tanan. Kanyang 11 kay siya nag-ingon ayaw pagpanapaw. Nag-ingon okay, ato ning tanawon sa bersikulo 11. Okay, nagyo dinhi. Nag-ingon usab ayaw pagpatay. Bisan pa kun ikaw dili manapaw, wa ka kapanapaw. Apan nakapatay ka o nakasakas pagpatay. Ikaw nahimong malapason sa kasuguan, kaklaro ana. Lapas ka sa usa ka sugo. Tuman ka, wa ka kapanapaw. Pero nakapatay ka, gilapas nimo ang kinatibuk ang kasuguan. Nakasala ka mga higala. Sumunay gisgutan sa Jis. Aron ita maglibog mo nang gibutangan jud og sampol sa 11 ug 12. Na adi ang di ka manapaw ug di ka magpatay. Asa man ang sugua? Naabanas na pulo ka sugo. Naas na pulo ka sugo. Ang ikaunom, ang ikalima nga sugo, nagisgot niya nga tahuron ang ginikanan. Ang ikaunom, dili magpatay. O niyang ikapito, dili magpanapaw. Naanas na pulo ka sugos Ginoo.
So ang napulo ka sugo, nag-ingon to nabasa, nagabantay tas tinatibuk-an sa kasuguan. Tibuok ba na po ka? So tibok na. 10 commandments sigala. Napulo ka mga sugo. Tinatibuk-an nga sugo sa napulo ka sugo. Naglapas ta, bisag nakapatay lang ta. Atong nabasa, nahimutang malapason sa tanan mga higala. So, napulo na kasugo. Nakasala ta. Sala ba ning paglapas sa sugo? Sala o sa gisulti. Sa unang Juan, ato sa itong basahon ang 12, kung ato nabasa ang 12, kinahanglan managsulti o managbuhat kamo, ingon nga mga tao, pagahukman ubos sa kasuguan sa kagawasan. Ang 10 commandments gitawag na og kasuguan sa kagawasan. Ang tao hukman mga higala sumala sa kasuguan. Muna sa adlaw niya sa paghukom sa Ginoo, muatubang tasukmanan niya o niya mutan-aw tas kasuguan. Lapas ba ta or wala ba? Kay mao man ay basihanan sa paghukom. Sa Pilipinas bitaw na ay mga balaod gipanday. O niya kung naglapas ta, mahukman ta sa atong pagkabalinapason, mapamatud-an higala na mudawat ta og silot. Mudawat ta og silot sa gibug-aton sa sala nga atong nabuhat. At tubangan po sa Ginoo na ay balaod ang Ginoo. Kay ang usa ka nasod nga way balaod, perting gubuta, perting sa muka kaayo. Ang usa ka organisasyon nga way balaod, perting gubuta, perting sa muka. Ang usa ka pamilya, panimalay, nga way balaod ang ginikanan ngadto sa mga anak. Perting gubutas mga anak. Wa gyud ayo ang panimalay. O niya, ang katawhan sa Ginoo kun way balaod, perting daotana. Nga naman, wa may sugo. Allah kinawatay, inilugay asawa, inilugay bana, sukos ginikanan kay waday tahod, namas na po kasuyo tahoron. O niya, simba na tag mga Diyos nga lain. O niya, gabuhata o bisan onsa mahigala, perting hugawa kaayo sa usa ka pundok, usa ka relihiyon, nga wa na nagtudlo sa napulo kasugo. Mulagi nga atong giingon kaganiha, kadaghan ta makahibag og mga tao mga higala nga mangugat yun og barog nga wa na ang napulo kasugo. O niyag imong pangutan-on og tagsa-tagsa sa napulo kasugo, imong pangutan-on sa unang sugo, wa naman ang napo kasugo, lain na baga Dios ang imong gibatunan karon. Mingon pod, wa mi nagbaton og Dios. O nagtuman di ay, nya ingon sila napo kasugo, di na tumanon. Ikaduhang sugo sa Ginoo, dili magsimbag Dios karon kay di naman ipatuman, lain na ba nga Dios ang imong gisimba ron? Mingon po dili oy, ang among gisimba ang matuod nga Dios. O sa to pa, nagtuman sa duha. O niya ikatulong sugos Ginoo, dili pasipalahan ang ngalan sa Dios. Karon kay di naman na ipatuman, gipasipad-an na ba nila ang Dios? O niya, lakta o sa ta sa ikaupat nga sugos Ginoo, ang adto sa ikalima. Tahuron mo ang imong amahan o ang imong inahan. O niya, wa naman kang napo kasugo, gitudloan na ba nimo ang iyong mga anak sa di pagtahod sa nimo mga higala? Gitudloan na ba ang mga anak sa di pagtahod sa ginikanan? Gitudloan na ba ang tao sa pagpatay, pagpanapaw, pagpangawat, pagpamakak, pagbuhat og dautan sa si katao? May ngumpod nga, nagtuman mi ana. O niya nga nung, naama sila pagtulunan nga, di na tumanon ang napulo kasugo. Ang tinuod pagkasulti, ang gilikaya nila sa napulo kasugo, ang ikaapat nga sugo sa napulo kasugo, mao ang adlaw nga igpapahulay nga mao ang adlaw sa Sabado. Mao na gilikayon.
Unya iapil na silang doktrina nga wa na ang 10 Commandments. Unya pangutanon, nagtuman day sa siyam. Ang ikaapat mo'y gisupak. Unya, ang sa'y gisultis Ginoo, maglapas tag-usa, samara nga atong gilapas ang tanan. Oy, guilty ta sa tanan, mga higala. Naigingon din ako basahon diri sa kuano? Biblia nga ang pulong sa Dios. Gaingon din atong basahon, sugod ta din sa 9. Apan kun may pinalabi kamo, nakasala kamo, og sumala sa kasuguan, kinahanglan kamong silutan, kay gilapas ninyo kadto nga sugo. Si bisan kinsa nga nagtuman sa tibuok nga kasuguan, tibuok mo ning 10 Commandments, apan nakasupak bisan sa usalang kabahin niini, nakalapas na sa tibuok nga kasuguan. Diyan mo na ha? Nakalapas og usa ka bahin, nakasupak usa ka bahin niini, nakalapas na siya sa tibuok nga kasuguan. Kay ang kasuguan nga nagaingon, ayaw panapaw, mausab, nagaingon, ayaw pagpatay, bisan tuod, wala ka manapaw, apan kung nakapatay ka, gilapas mo ang kasuguan. Klaro ka ay ng 10 Commandments sigala. Ang Santiago 2:10 nga gipasabot diha, kay ang 11 naghatag og klaro og tin-aw mahigala nga ang sampol gihatag naas na po kasugo. Nagaingon ang 12, busa pagbantay kamo sa inyong pagsulti og pagkinabuhi tungod kay ang kasuguan nga nagahatag kaninyong kagawasan mauusab ang maghukom kaninyo. Diyan mo na. Manang atong pamalandungon higala sa 2 Corintios 5:10, ang tagsatagsa ra ba katao moatubang sa hukmanan ni Kristo. Moatubang ta sa hukmanan ni Kristo. Una sa Pinadayag 22 versikulo 12, miingon si Jesus, mobalik ako sa dili madugay nga magdalag panimalos sa pagbayad sa tagsa-tagsa sumala sa ilang mga binuhatan. Diyan mo na, si Jesus, hapit na siya mabalik. Kung sa'y dalho niya, magdala siya ganti. O sa may ganti niya, gantihan niya ang mga tao, sumala sa ilang mga binuhatan. Kung ang atong mga buhat, mao ang pagsupak sa kasuguan. Gantihan tag kalaglagan mahigala. Pero ang atong mga buhat, ang pagkamatinumanon, gantihan ta og kinabuhi nga way katapusan. Kaysa Juan 12 versikulo 50, atong mabasa din higala nga matod pa din nga ako nahibalo nga ang kahulugan sa iyang mga sugo mao ang kinabuhi nga walay katapusan. Ang kahulugan sa sugo sa Ginoo kung atong tumanon higala, kinabuhi nga walay katapusan, eternal life. Kung atong tumanon. Pero supako na to, o sa may kahulugan na, eternal life food. Adili ay, kung atong supakon mga higala, nagkahulugan po na og kalaglagan sa impyerno. Muna ipasabot diya nga kung atong kay antaw hukman sumala siya mabinuhatan. So ang atong mga buhat, kay ato bang gibasa ganiya, bisan sa Biblia, mga tubang ta at sa hukmanan si Ginoo, hukman ta sumala sa balaod sa kasuguan sa kagawasan. Hukman ta sumala sa nabuhat mga higala. Mao na nga karong panahon na atong pinsar-pinsaron ang atong kaugalingon. Nagtuman ka ta sa 10 Commandments, hukman man di ang tao sumala sa iyang nabuhat. Nagtuman batagwa kay ang tao mahigala sigig simbas Ginoo, sigig ampo sa Ginoo, pero wa nagtuman sa sugo. Nag-ingon ang atong mabasa sa unang Juan 2 versikulo 4. Siya nga nagaingon, nakaila ako sa Dios apan wala magbantay sa mga sugo sa Dios, bakakon kanang mga tawhana
o wala kanilang kamatuoran. Grabe naman yung pagkasulti sa sulat ni San Juan. Ang tao nga nakailag Dios or nagsimba, nag-alagad o Ginoo, apan wala magbantay sa mga sugo sa Ginoo. Unsay gisulti? Matod pang San Juan sa sulat, bakakon kanang tawhana og wala kanila ang kamatuoran. So dili angay tuhuan higala ang tao nga nagsigsimba Ginoo, sige gwali, pero wa nagtuman sa kasuguan si Ginoo. Nag-ingon ang Biblia, bakakon kanang mga tawhana og wala kanila ang kamatuoran. Ang pagutana, kining mga bakakon nga nakailag Dios unya wa nagtuman sa sugos Ginoo, pasudlon ba ni ginaran sa langit or itambog sa impierno? Atong basahon Pinadayag 21 versikulo 8. Ngayon atong mabasa. Apan alang sa mga talawan og sa mga dili matinuhoon og sa mga malaway, alang sa mga mamumuno og sa mga makihilawason og sa mga lumayan og sa mga magsisimbag mga Dios-Dios og sa tanang mga bakakon. Kisa ni mga bakakon atong giibasa ganis unang Juan 2:4, kadtong tao nga nag-alagad si Ginoo, nag-ampos Ginoo, kaila Ginoo, pero wa nagtuman sugos Ginoo, bakakon mahigala. O niingon ang tunabasa dinhi, og sa tanang mga bakakon ang ilang bahin mao ang paghiadto sa linaw nga nagisilaob sa kalayo og asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Tanawa higala ang sangkuan di sa tao nga kontra kay na napo kasugo, iyang supakon ang napo kasugo, gisultis pulong si Ginoo ang bahin niya ng tawhana paghiadto sa kalayo nagasilaob sa kalayo asupre mao ang ikaduhang kamatayon. Buti masabot, impierno ang sangkuan sa tao nga dili mutuman sa balaod sa Ginoo. O sa pa yun, sa atong mabasa sa unang Korinto 6, 9 og 10, kung basahon na to ang 10, nagsultin higala, walay tao nga pasudlo, walay tao nga malapason sa balaod, nga pasudlon sa ginharian sa langit. Walay tao pasudlon dito nga katong malapason, ang pasudlon ang matinumanon higala. Og nagingon si Inusos sa 7:21, dili tanan magtawag nako Ginoo, makasulod sila sa langit kundili ang kadto lang nagtuman. Matinumanon ang pasudlon og sa Juan 14:15 nagingon si Inusos nga dili ang tanan magtawag, nagingon ang 14:15, kung kamo nahigugma kanako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo. So kung tinuod tang nahigugmas Ginoo higala, atong sundon, undangan nato ang pagsupak sa ang sugo sa atong Ginoo. Wa naman tay panahon sa dili pahingpit tapuson kining atong tulumanon niya higala ang ato nga tensong, no? Ato ning paminawan atong tensong karong gabi na. Higala magampo kita. Dalang panan og makagagahom na mga Dios nga naka sa tronos kitasan sa mga langit. Ginoo, daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong, panalangin ni tanan nagapaminaw karon dadas kahayag sa kamaturan, magapangalagad di kini magapangayo na kini tungod lamang kang Kristo nga ang matulo Dios ug naguluhan sa amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang inyong mahigalas kahanginan, Pastor Joel Cadana, Brother Libby Clavis, ang ubos nga higalag igsoon, Brother June Dihito, magaingon sa inyo mayong gabi. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie.